Sa ako pagkailan ni Gobernador Cagas mga igala, sayangan yung kay siya. Kaya nga no, ing ani ha, diha sa Kapitolyo, nami dito si Sir Raul Raot, ang HR manager, si Gob. Gipatawagan niya si Risa. Kisam na si Risa. Dili Hontiveros ha. Mauna siya caretaker sa ato ang sports complex. Dito sa kilid, diha sa may tennis court, naamantay hotel kanang kondo diha. Exclusive na sa kanang mga turista nga mudayo dinhi, mudula dinha sa ato ang sports complex, no? Basketball, naay tennis, naay kondo dinha nga naay rooms nga 12 kabuok air condition. Ipatawag niya sinti Montivero si Ma'am Risa, ipatawag niya. Siya tawag kay nasa'y pangutana nga ano daw nga magbayad yapon tag kuryente din ha. Nagunahon na si Gob nga basin tunay aircon diha nga gaandar. Nya bisag walay gagamit. Ha? Kana unsa may punto din ha mga igala. Sa kadaghan giunahuna ni Gobernador Dudo Cagas, iya pag yun ng tagaan o problemahon pag yun niya na. No? Yung kanang basig na aircon dito ba? Kadaghan kabtangan sa Kapitolyo, diha gyud sa kanang kondo, sulod sa sports complex, gitagaan pag yun niya labad yang ulo nga magunahon na. Nya basig na ay kuan dito, no? Naabakahay leaking, ha? Yanong dako ang bayronon. Kung ang inutil nga gobernador mga igala, way pagpagkabana nga gobernador, moingon ra na. Nga naman dahil dili bitaw ako sweldo makuha na. Kapoy hunahunaon pag yun ako na. Ingon ana ang mga inutil na gobernador. Ako lang gusto isulti si Gob, di magyud na inutil, kabalo magyud ta. Kung inutil pa na, di unta na mo daog. Sige magkadaog. Oh. Di gyud na inutil, mao gani na mo daog tungod ana. Yang ipatawag si Risa. Tanawa bigay basig nganong kuana. Tanawa ng mga aircon din ha. Dili man unta yang sweldo makuhaan. Kay duna siya panlantaw nga kanang kung unsa ang pagdumala, tarong nga pagdumala, careful gyud na siya sa mga ingon ana. Dapat dili masayang ang pagsalig sa katawhan, kundiin gibutar siya dinha nga siya mag-lead sa Davao del Sur. Kay kamao siya nga walay usik, walay masayang, og ang mga proyekto o programa sa atong gobyerno sa Davao del Sur haom para sa Davao del Sur o para sa katawhan. Naatay iHelp+++. iHelp plus iRate. Itong mga nakapaminaw kaganina, haom kay itong inyong nabati kalabot sa kasaysayan anang Davao del Sur Olympic size swimming pool. Ya, usa sa ato ang ikapasigarbo nga kita taga Davao del Sur natay ingon ana nga proyekto. Yanong nagsugod na, si sinugdanan ana, yanong naguba na o nganong giguba na, kisay naguba na o kangto karon nya gi-repair pag-usab. Maunay na hitabo sa programa kaganina sa Radyo Patrol. Kaya naisgutan naman tanan, pa naman tabinli, mag-isgut na lang tag-COVID. Trend karon nga isgutanan kay dako kaayo ning proyekto, no? Nagapangita og pondo kaning term nga ginagamit nato nga makapanungkit. Nakapanungkit siya Congresswoman Didi Cagas og pondo. Mukabat sa dulan 50 milyon ni siguro o na 25 man to. Murag sa kang opisina mo siguro to ni Senator Bongo kung kumasayop, no. Pangayo si Ma'am Didi dito para sa pag-renovate sa ato ang Davao del Sur Olympic size swimming pool. Okay, gamay lang. Mungingon ta, kisam din ang proyekto. Proyekto na ni Gobernador Cagas.
Kasi nakapaminaw pa si Sir J. Masipya ta pinduti lang ta diya, sir. Naman nasulod sa sports complex. Diba? Si Gobernador Dudo Cagas lamang ang bugtong gobernador o nahimong gobernador sa to probinsya Davao del Sur nga taas kay panlantaw. Siya ang para sa kadaghanan para nako para sa kadaghanan. So tanang mga milabay nga gobernador sa lalawigan, siya tong pinakataas og panlantaw sa ilang tanan. Siya ang nakahuna-huna nga kaya na to ning himuon. Sa video nga ko nakita ningon siya sa iyang damgo nganong dili man nato ni himuon. Kung mao kini atong damgo nganong dili man mahitabo. Mao ni ang gisulti ba sa katong namat-an ako so na. Nahimo gyud na sports complex na Olympic sa swimming pool, na din ha ang Davao del Sur Coliseum, nadungag lang gani ng tennis court din ha. Ay grandstand oval. Onya napaday announcement katong atong gibalita hang kuan gipahibalo nato nga lain na pong good news dakong proyekto sa Davao del Sur ang kaning Davao del Sur Museum. Kongrisuman Didi Cagas gyapon yung proyekto kini. Nya ibutang diya sulod sa sports complex nasa kilid anang Davao del Sur Coliseum. Likod nga bahin nga kilid. Kantidad og 30 million pesos. Ang Davao del Sur Museum gisugdan na. Di mo malipay na. Naana karon dito ongoing na ang construction sa atong Davao del Sur Museum samtang ang atong Davao del Sur Olympic size covered swimming pool hapit na mahuman. Samtang hapit na mahuman ang pag-repair sa to Davao del Sur Olympic size covered swimming pool, gisugda na ang Davao del Sur Museum. Giusab lang nako para klaro. Ang Davao del Sur Museum 30 million na. Dapat masabtan na to unsa ng 30 million. Dili na basta-basta, no? Labi na sa mga nakasunod, naka-follow sa to ang sa social media platform na amantay mga daghang mga kaubanan, no, sa PIO, sa Charm, sa uban pa nga mga local media na may mga Facebook. Makita man ninyo ng mga turnover, no? Ibutan na itong mag-turnover si Governor Cagas o si Vice Mark o si Ma'am Didi, baka nga mag-turnover sila og project nga ibutan ta sa barangay, ibutan na itong daycare center, tribal hall, o ibutang na itong ingon ana nga mga proyekto, kantidad og 1.5, 1 million, ma-appreciate naman gani na to na, no? Gwapo na. Kanang senior citizen building, makita na to, gwapo na. 1 million, 1.5 million. Nindot na kayo, lipay na kay tana. How much more kaning 30 million? Kung hilabihan na nga itong kalipay, kung matagaan tag proyekto worth 1 million, mura na tag ibayaw sa kalipay sa dihang natagaan tanang proyekto ha. Unsa na lang kahani proyekto nato sa nato mga taga Davao del Sur, ang Davao del Sur Museum nga nagkantidad og 30 milyones, di ka ta mabuang ani. Ha? Basi no niya mabuang ta sa kalipay, no? 30 milyones. Grabe na, ha? But pasabot mga higala, ang proyekto nga Davao del Sur Museum sa atong lalawigan pang high class, pang Makati, ha? Pang Makati, pang Cebu, pang dili basta-basta nga proyekto. 30 milyones. Pila ganito pag-repair, ha? Pag-repair lang sa ato ang Davao del Sur Olympic sa swimming pool, pag-repair o pagpanindot, dulan 50 milyones. Project na lagob. Karon mangutana ta nganong gi-repair
Ang butang nga dili padaot, di gyud na i-repair. Diba? O kang imong balay wala pa'y diferensya. Gawas og kana si daghang kay kag kwarta, magsikay usab-usab bisag wa pa maunsa. Diba? Dili gyud na nimo i-repair ang imong balay kung kumbati pa. Wala pa'y tulo sa ulan, okay pa kayo. Yan o repairon man nimo. Sama sa kalsada. Kung ang kalsada dili paguba, di gyud na repairon. So nganong gi-repair ang atoan Davao del Sur Olympic size swimming pool? Ha? Naguba? Mali. Giguba? Yahoo! Ayaw palakpak diha kay giguba, palakpak mo. Ingon tong mga nag-repair sa Olympic size swimming pool. Nako nga, Brad, kato pagsugod ninyo din unsay inyong tan-aw. So grabe man to kahugaw, sir. Unsa pag yun? Pagyud ka ng guba, yung siya guba. Sa tan-aw nimo, Brad, ingnan ako, sa tan-aw nimo sa inyong pagsugod diri repair sa to ang Olympic size swimming pool. Tan-aw niyo nagguba ra katong iya. Ha? Naguba ka to sa hangin, wala man tagiundoy diri. Wala man tagiundoy. Pero tan-aw nimo ang Davao del Sur Olympic size swimming pool. Murata giundoy o gikatulo ka piko-piko. Tulo ka undoyan. Ha? Nasa kaan ang pulungan ng undoyan. Kuray nakahimo na. Ana siya nga. Dili sir, gituyo gito. Katong mga pump dito, nangawala. Isa biya na sa mga pinakamahal. Kanang pump, mga pump na may pump room na din ha, nangawala tong mga pump dito. Ang mga sa CR, mga bowl, mga salamin, gipambuak. Tanan, mga wirings, ang mga kisame, tanan, guba, hugaw kayo. Kita man na ninyo sa atong Facebook ba? Tanawa ninyo sa Facebook ha? Ha? May buntag day kang Ma'am Gina Saplahio. Good morning, Ma'am Jen. Ug ka Sir Cesar Saplahio de sa San Roque. May buntag. Tanawa ninyo ha sa social media, sa Facebook na to, tanawa ninyo, gipost na to din ha ang hulagway sa Davao del Sur Olympic size swimming pool. Nakuha na siya nga picture, gipicture ato tuig 2016, mao pay pagbalik ni Governor Dudu Cagas sa Kapitolyo. Nahitabo ka na nga ana na ang hitsura sa to ang Davao del Sur Olympic size swimming pool sa tuig 2013, 2014, 2015. Kanang tuiga mga bay, wala sa gahom si Governor Dudu Cagas. Dili na nato isulti, diba? Balik-balikon yun nato na nga kabalo naman mo. Pero di ba dapat kung suko kay mo ni Governor Dudu Cagas, nganong pahimungtan man ang proyekto nga dili man na kwarta sa mga kagas, kwarta man na sa katawhan. Kung tarong ka nga tao mga higala nga doon na yung kay concern sa kwarta o sa proyekto sa katawhan, bisan pag dili na imong proyekto, dili nimo na gubon kay dili man na kwarta sa imong kalaban. Kwarta man na sa katawhan, sayang pud ana. O kung ing anak ka nga klase nga politiko, dili ka bation og kasayang, ay dili na to nabutaran oy. O ingon ana.